Anon ang karibal kong lulo. Naman kuno siya ligong mga ebidensya nga ikapakita sa husgado kung pananglit maabot yun ni Skurte ang inyong kaso. Kung mamaliw ko ninyo, Glenn, bay. Lit. Nga kung magkita man galing mo ni Toribia, ingna siya nga gusto ko makisulti niya. Oo, amo niya siyang ingnon. Salamat kayo. Ug napaday ko ilaing hangyo ninyo. Unsa man nata siyo? Kung ngayon mo, muhangyo ko. Kung doon na mo ihigayon, gusto na ko nga dadunta mo sa isla aron inyong maistorya sa lulugoryo. Ha? Mahi mo balit. Kana lang luwag sa inyong oras. Kay sigurado mangyod ko nga malipay gud si Lolo kung makakita ninyo. Mahi mo ba, Lit? Lit, mahi mo ba nga makuyong mo nako, ha? Dili pa mi makahukom anak karon ta siyo. Hinoon, pwede ra mi makatawag ninyo dito sa isla nga imong giingon aron among maistorya sa cellphone. Pero lisod, Lit. Way signal dito sa isla. Sagdi lang ta siyo. Mag-istorya lang unya tagbalik ana. Basta, dili pa gid mi makahimo sa among hukom. Amo una nang sabutan ni Agaw Glenda. Bitaw ta siyo, magsabot o na mi. Di mahimo nga musanong dayon mis imong hangyo. Sige, mabalik raw niya ako din sa sunod adlaw. Ug salamat kayo sa impormasyon nga inyong gihatag nako karong adlaw, ha. Nalipay kay ko nga inyo kong gihatagan og panahon karon. Boy no, dili na mi magdugay din ita siyo. Mag-istorya lang unya ta sa sunod adlaw. Salamat kayo, Lit. Pag-ambing mo kanunay sa inyong kaugalingon. Salamat, Lit. Linda. Asa man day sulita na day. Ay gadiyara ba ito bilakaw kuyog ni Glinda? Naara ko mo sila'y adtoon. Kining mga babayhana no. Magsigig lakaw nga. Gipasidan naman ako na sila. Nga dili mo kumpiyansa sa lakaw-lakaw sa gawas kay delikado kay rong panahon na. Hayag pabansab kayo, Felix. Ay, wamatay agi kabalakan kay na may dagang taos palibot. Na, bisan pa oy. Siguro yung bito. Gikidnap man nga. Sayos buntag man. Nga, daghan sa mga tao. Aray, gasig na naturon ay. Nung saan ganihar to silang ng lakaw? Dapat ha. Nauli ang tato sila karon, di ba? Dapat lang. Baya, dapat karon. Baya ka, Felix na kat. Kanagan ba ni mong kus balongos. Ikaw may dinig ganiha. Dapat lang ha. Dapat na po. Dapat mangutan na ka kung asa sila paingon. Alam mo sabga. Di ta mabalakag una na ba? Dapat di ay ha. Dapat. Dapatan na kita. Dapatan man no. Ay, murag kang Tagalog. Baday. Diara lagi to sila. Kasi atura sila silang Glinda ba? Glinda. Ay, uy! Nanay. Ingon na din eh. Ay, ingnan bitaw Mga kita. yabag gini mga bayhana da. Ay, yopo. Mula ko mahadlok ka. Dagang kayong kidnappers palibot. Manalo di tayo. Ay, na. Nay, Lolita, igyong amahan ay. Sige, yaw-yaw nga no kuno nadugay mo. Diha ra man gud mis ilang Glenda tay. Ay nabala ka, Milinyo. Oo. Nahibaw ba mo nga uso kayong kidnapping nila sa itong lugar? Da, wa man tay angay kabalakan ana tay ba? Hala no? Kasi way ang kabalakan. Gisayunan mo ng kidnapping, ha? Mga babae mo. Simbak mo timingan mo nga ang mga tao nga, mga dautan. Sama lang tasyog ni Pipito. Ilabi na nga, naalabat to'y gusto niyo tong mga tauhan, ha? Diha ra lagi mis duol tay. Wa man mi magpalayo. Ito, Chu, nangaon man mignang ka sa mong agot, Chu. Kay, paborito ba yan na ni Agawlita? Ay, nagay mo'y nangka, Glinda. Nangka. Nati ha. Uy, naunos sa gando bang wa magkamagdaga. Ako man ang paborito. Aw, dadano niya ti karon diha. Mubalik mo ko sa amo. Ako lang unyang agion kay mo adtubag ko sa ilang Nads Blue. Sugal sa dali, sugal. Sugal sa ka. Galabay! Sugal. Tanan na lang yun na itong lakaw. Imo na lang ang bantayan. Mga balidungon ba ninyo, eh? Tay. Siya, tay. Mananghit lang din mi ninyo daan tay. Karong hapon ba mo ato mi sa simbahan ni Glenda. Managkot mi didto nya mohapit sa mi simba. Baya, no? Sige na muglakaw. Pagpuyo din niyo, eh. Bitaw, tay. Aw, tay. Natat. Apil, takdag ka, tatay. Ikaw ba, Felix Dakat ba? Ay. Tanan na lang yun. Ang imurag yung gusto nga tuman. At sabay gusto niya mo, presohon mo din mo din eh.
Bitaw tay. Kadiya ramang gud mi didto. Wala paglakaw mo kung mahiwa pang lupad. Oh, doon na gani mahitabo ninyo. Kamu lang gid ha? Ha? Degang ko mag-goal ninyo kay mga gahi mo ko. Liwat na si mong inahan, Lita. Malas sila. Maayog yung kayo nilang pagkatago. Nahurutan nato ugad to ang tanang dapit ngay mong gingon rin. Pero wag yun sila dito. Maayog yung kayo nilang pagkatago. Uy, Wala ba yung kaya lang hinumduman nga dapit rin? tagan pa may mga natuan. Sa gagmay pamistasyo. Pero wala ko mahinumdum sa uban. Basan pa niya og napakay mahinumduman. Ano na? Sagli lang. Mabuti yun na panahon. Nga mo patim or kayapon sila. Sa mong paminaw rin. Wa ka nakamatikod sa siguryo nga natay daw tang plano niya. Depende kung wa siya sultihan ni Toribia. Malagmit nga wa siya masayod. Pero kung sikreto siyang gisultihan ni Toribia, tinghali, plano niya. Nga muli kay Gud uban nato. Ang importante nga matultulan gid nato ang ilang gitaguan karon rin. Husto! Linumdum ako. Ha? Oo, sama rin. Suwayan na adto ang isla nga paborito ni Papa Criado. Ang Isla Binungan. Asam na dapit rin. Ato na to karon rin. Kumusta man imong lakaw, Joe? Nagkita kami ni Lolita o ni Glinda. Pitch, ako na sila nastoryahan. Unya, nagparol sila. Unya, Jamel, imo silang gituganas, tinod? Pitch. Bantay bitaw? Pero wag sila magpurol. Ako silang kingman nga ni si Lolo Goryo uban na to din eh. Mo ba? Unya, gusto may ilang reaksyon siya? Dagan silang mga pangutana, Pitch. Kay nabaniog man dito sa tuwa nga gikidnap ko na natos lolo. Unya, unsa bang giyang ko nila nga gikidnap gid nato si Gwegi? Sige ang kita ako nagod. Giyang ko na nila ang tanan. Kana. Kita lang giyang ko ng tanan. Bot na kung ipaibot ang ipasabot. Estang ibuta gid namin kalaki. Pero ako sang kuan gisultihan sa rason kung nganong ato ning gihimo. Unya nakasabot pa sila. Nakasabot man sila, Pets. Mayo na lang gani kay hasta sa desi Toribia gani misulti nila nga duna sa China hibawan nga dunay utang plano sila si Renato ug Junel ni Lolo Guryo. Come on. Nindot na balitada, nindot. Ako gani silang gitugon nga kung kita gani nila si Toribia ug usab paniuna ko dinhi aron paistoryaho na ko sa Lolo. Paistoryahan ako sa Lolo. Konsuelo. Silingan mo na mo sa una sila nang konsuelo lagi kan. Dili po dapat magpurol. Konsuelo kay tanang dapita da pero konsuelo tada. Manghinaot lang ta. Manghinaot lang ta, Pitch, nga unta na anay mga testigos nga mulutaw pabor nato. Sama ni Toribia. Liko lang na siya sa may atong testigo. Panagnahan ko ng balitaan siya da. Ha? Panagnahan ko. Nabuhi pagbalik ng akong dugo. Uy, wanan magkadag-handag ka ng dugo. Bitaw, Pitch, masaligon kay ko, Pitch, nga mo pabor gyud nato ang kamaturan. Mulihok lang kita aron makakita tagbintay ni. US! Nga, US. O niya siyo. Wani mo sila inang, musuri din eh. Ay, ako na silang kingnan sa Pitch. Pero, wa pa sila musanong sa akong pagdapit nila. Siguro ba ya, kung musuri sila ka na magpurol. Aron dili laay. Kaya kung di magpurol, diha ng laay. Di galing na magpuro, pabago na ito. Mayon daw mo ani sila. Sandali lang, Pitch, sandali lang. Kasi na kay kong pahiyom. Pahiyom ni Glinda. Ay, saglang Pitch. Siguro ko nga muan higit sila. Unsay huna-huna ni mo gaw? Mukuyog ta ni pasyo dito sa isla?
Sa tinuod lang gaw, no? Nagduha-duha pagit ko. Sa ako mo kong paminaw gaw, marag dili naman kinahanglan nga mo duaw pa ta dito, eh. Nga naman gaw. Ang gusto hinoon akong mahibaw gaw, akong gusto na akong mahibawan ba? Nabuhian na lang nila si Lolo Goryo. Og siguro yun na ang mahibaw mo pa sa kagreklamo batok nilang Renato ug Junel. Total, naaman si Toribia nga makasuporta sa mga pasagil nilang Tasyo ug ni Junel. Maulagi unta gaw. Pero basin og di lang gid una mo kumpiyansa sa Tasyo kay dili kay nilang kinabuhi ni Gregis na kung peligro. Nakasabot ko silang katarungan gaw. Pero kung maging una man lang sila permi, uy may tabo sa ilang mga reklamo gaw, uy. Kinahanglang atubangon nila ang mga samputanan sa ilang kaso karon. Kung tinuod nga wa sila isa, o musurrender na lang gid unta sila sa Tasyo. Aron di sa mabutang iyang kinabuhi sa kung peligro ba? Ang sitwasyon manggod karon gaw, ako may nahadlok para nila. Kasi makog matultulan sila sa mga otoridad. Mas delikado na gid noon ang ilang mga kinabuhi. Og peligro pa nga madamay in taon si Greggy. Sakto sad ka gaw. Mao nga, pabor ko nga ako silang dasigon aron mo surrender gaw. Unya mo pasang atog kaso si Greggy batok ni Renato og Junel. Sa ingon ana nga paagi, makalingkawas pa sila sa kong kompromiso. Lisod bitaw kayo ilang sitwasyon, uy. Sila kay naipit ining kalakiha gaw. Masaligon ko gaw nga si Toribia, dako gid tayo matabang nila. Aron masulbad ning tanan nilang problema. Bitaw. Pero asa naman sab ka to story biyaro, no? Kalit man lang sa gid siyang kawaoy. Pangitao na to gaw. Nagtuong man ko ba nga narisis dool? Magpakisusi unya ko gaw. Kaila masab sila sa nanay ug tatay. Ako niya to silang pangutanon kung asa nato posibleng makit-an story biya karon. Dato gyud ako pagtuo. Na sila magtago sa isla. Mo sa ako pagtuon. Handamang inyong mga armas. Ikaw naa karon sila diha magtago. Hukto na to silang tanan. Ug way usa nila nga atong buhion. Giyago kita ini mga tawhana na. Kasang din lang. Magabaws sa kita unya. Niining mga tawhana. Magabaws mi ninyong tanan. Doon nga lang ta rin. Pangandam. Kaya nakita na nato ang isla. Yan guys, nugan ninyo ang part 41, ang carnival kong lolo. Longag ta guys. Sa babas palibot. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Longag ta guys, panihapon. Sa may lang isuwa karon panahon na o gabi una. Mga riders, no? Ito na yun yung mo usap, no? Ini nga unit mga riders, available kayo ni sa ato ang showroom mga riders. So, kini po mga riders, no? Kastra ko guys, ako mga tambal na mo ko palit ganina. Ano yan to? Si TLT Universe, mga riders. Mas habog-habog sa gamay compare ni Jupiter Blink. Nani sa tulog kasi sa color. Ay. Kaya mukat pa kong balay guys, kaya nagpanday ko ganina. Man to, ulit ng isa. Pusat ta. Ay, ipapon.
Saan ka makagawas na sa inyo? Balay. No. Dili na ay. Dili man po. Nga di may wifi dito. Asking sa man PLDT. Kayuyo, kay ano ba? Magulog-hulog ra. Hulog-hulog. Ay maksima. Madakaan mo, may pa magpa-connect na lang mo PLDT. Nara may 600. Kusugan. Hinay man dito. Sa may lamig guys, sudan. Sa Suro, sa Davao. No? Saan naman natin ang mga kuan? Oy, baligya. May nangatumba na akong baligya guys. Sa akong mali. Panday pamanggod ko. Mingaw man atong hair dye oy. Plaster mo na ta guys, ato binalit ayan. Pinalit na ko guys, nag-grocery ko ganin. Nga pa. Plaster. Oh. Pila. Dihara kan on. Oh, di pa man kayo bugnaw. Kubra ang bugnaw. Pantan na, wala. 75. Kaya ko blend.
Oh. Ha? Masay peton? Para ito gisting mo tabi na gisting. 25. Ugma na 5 ba ay budget. Ah. Ugma na sa iyo. Wala yun, di mo ko makamata direk sa'yo. Ugma na ini uli nag-eskwela. Sige ha, ginamano ra ba ni? Isting yo, di pa makaibugnaw. Ah, mayo. May gitaplan. Sila man eh. 1 Oh, 2 hayag. 8 na ay city. 7. 3 ra kuwang. Salamat ya. Wala mo gid. Kubra ra gani bugnaw, kubra na lang. Ha?